among mga minahal nga tigpaminaw niini nga programa. Kumusta ka mo? Ani ana usab ang atong programa nga magatudlo kanato. Unsaon pagpangandam sa pagbalik sa atong Ginoo Dios? Mao kini ang programa nga giuluhang pag-andam sa pag-atubang sa atong Dios. Sa atong pagsugod igsoon magampo ta. Dalay go na gumhanan namo nga Dios ana ka Ginoo sa kitasan sa mga langit. Amo kang pasalamatan sa imong pagkamaayo dagiti namo. Salamat kaayo sa imong paghatag og lain nga kahigayunan kami na usab makahimo sa pagtuki sa imong mga balaang. Salamat kaayo nga ikaw makig-uban ka namo ug magapasabot sa tanang mga kamatuoran nga gikinahang na lamo masabtan. Aron kami mahimong andam sa imong ikaduhang pagbalik niini sa kalibutan. Among ginahangyo ang imong balaang presensya magaabri sa imong mga panghunahuna ug kasing-kasing. Aron madawat namo ang tanan nga mga pulong nga magatandog sa among tagsa-tagsang mga kasing-kasing. O kami tanan Ginoo mahimong bulahan, o kami makahimo sa among angayan himuon, aron kami makahimo sa pagsugat diha kanimo nawong ug nawong sa imong ikaduhang pagbalik. Panalangini kini nga radio station, panalangini ang tanan nga mga naminaw niini nga programa. O ikaw unta Ginoo magaproteksyon sa matag usa kana. Basayloa kami sa mga sala, itugyan isaliglo mong madawat sa pangalan ni Kristo Jesus nga among manduluwas. Amen. Sa atong nangagi nga panagtuon mga kaigsuonan, atong natunan nga ang Iglesia Romana Katoliko nga nagapatuo nga sila ang adunay authority sa pag-interpret sa pulong sa atong buhi nga Dios pinaagi sa ilahang ginatawag nga magisterio. Sila di ay nagtudlo og mga pagtulunan nga dili subay og uyon sa prinsipyo sa atong buhi nga Dios. Mauna mga kaigsuonan nga sa atong panagtuon karon ato pang batbaton ang daghan nga mga kamatuoran nga wala gitudlo sa Iglesia Romana Katoliko og unsa ang ilang mga prinsipyo nga ginatudlo nga wala na subay sa pulong sa atong buhi nga Dios. Alang sa atong pagsugod igsoon, una nato basahon ang usa ka libro sa Iglesia Romana Katoliko nga giuluhag Faith of Our Fathers, page 77. Usa kini ka libro nga gisulat ni Cardinal Gibbons, Cardinal igsoon sa Iglesia Romana Katoliko. Unsay giingon ani nga libro? Now the scriptures alone do not contain all the truths which a Christian is bound to believe, nor do they explicitly enjoin all the duties which he is obliged to practice. Usa kini ka libro sa Iglesia Romana Katoliko nga nagtudlo sa ilahang mga membro og sa tanang mga katawhan igsoon nga magapaminaw sa ilahang mga pagtulunan nga ang Biblia mga kaigsuonan wala kuno diri tanan na sulat ang mga kamatuoran nga gikinahanglan tuuhan sa mga Kristohanon og wala pud diri tanan na sulat mga kaigsuonan ang responsibilidad nga dapat himuon sa mga katawhan aron sila maluwas. Sa ato pa kini nga iglesia mga kaigsuonan ng Iglesia Romana Katoliko ilang ginatudlo nga ang Biblia dili sufficient para sa kaluwasan sa mga katawhan. Wala diri naka-record ang uban nga mga requirements sa atong buhi nga Dios aron kita maluwas. Apan atong tan-awon unya pinaagi sa pagbasa sa mga teksto sa Biblia. Kung kiniba nga gitudlo sa Iglesia Romana Katoliko, aduna ba'y pundasyon sa pulong sa atong Ginoo? Og unsa ang gitudlo sa mga apostoles when it comes sa pagpanudlo sa mga doktrina nga dapat nato itudlo sa mga katawhan? Aron atong makumpara og atong makita kung kiniba nga iglesia nga nagpatuo nga adunay authority sa pagpanudlo sa pulong sa atong buhi nga Dios nga gani ila pang ginatudlo nga sila dili masayop kung ang ila bang doktrina gikan ba gyud sa pulong sa atong buhi nga Dios. Now tan-aw nato igsoon sa usa pa nila ka libro, New American Bible, page 10. Since ilang gitudlo nga ang Biblia dili sufficient para sa kaluwasan sa mga katawhan, tungod kay naa di kunoy mga dapat nato sundon ug dapat nato tuuhan nga wala sa Biblia, unsa man mga kaigsuonan ang ilang gitudlo? Diri igsuon sa ilang libro, American Bible, page 10. Consequently, it is not from the sacred scripture alone that the church draws his certainty about everything which had been revealed. Sa ato pang Iglesia Romana Katoliko mga kaigsuonan, ila day mga doktrina wala nila tanan gikuha sa Biblia. Nganuman kay ilang laging ginapatuo sa mga katawhan sa kalibutan sa ilang mga membro nga ang Biblia igsuon wala nasulat didto ang tanan nga mga requirements sa atong buhi nga Dios aron kita maluwas. Apan asa man sila gakuha og uban nga mga pagtulunan? Therefore, both sacred tradition and sacred scriptures
are to be accepted and venerated with the same sense of loyalty and reverence. Unsa ilang gitudlo mga kaigsoonan, ilang gitudlo nga dapat tahuro nato ang mga tradisyon nga ilang ginatudlo sa maigsoon sa atong pagtahod o paghatag o respeto sa Biblia. Sa ato pa mga kaigsoonan, ang tradisyon nga gitudlo karon sa Iglesia Romana Katoliko, ilang gi-equate sa kabalaan igsoon sa Biblia. Maunang daghan ng mga doktrina karon sa Iglesia Romana Katoliko nga wala mabasa sa Biblia. Nganuman, kay ang basihan di ay sa ilang pagtuo, dili lamang mao ang Biblia. Apan atong tanawon ang pulong sa atong buhi nga Dios. Kung kana ba siya mga kaigsuunan, gitudlo sa atong buhi nga Dios. Nakita mo kuha og mga pagtulunan nga wala sa pulong sa atong Ginoo. Now sa usapan nila kalibro mga kaigsuunan, New American Bible page 11. Unsay ilahang giingon diri? It is clear therefore that sacred tradition, sacred scriptures, and the teaching authority of the church in accord with God's most wise design are so linked and joined together that one cannot stand without the others. Unsa po ilang gipatuo ani nga libro nga dako kayo nga ilad nga ilang gitudlo karon sa mga katawhan sa kalibutan nga ang Biblia kuno mga kaigsuunan og ang ilang tradisyon og ang teaching authority sa Roman Catholic Church which is the magisterium kini mga kaigsuunan adunay koneksyon og ang usa niini dili makabarog kung wala ang uban. Sa ato pa ilang ginatudlo mga kaigsuunan nga kung wala ang magisterium, wala ang sacred tradition sa Iglesia Romana Katoliko, dili makabarog ang Biblia. Apan kini nga pagtulunan mga kaigsuunan, usa kini kadako nga limbong, usa kini kadako nga ilad, ug usa kini igsuon kaya wan-on nga pagtulunan kay ang pulong sa atong buhi nga Dios atong basahon unya nga nagtudlo diay igsuon sa tanan nga mga kamatuoran nga atong gikinahanglan aron kita nga mga katawhan maluwas. Dili na kinahanglan igsuon nga moadto pata sa lain aron mukuha og mga pagtulunan ni Kristo kay ang tanan nga pagtulunan ni Kristo gisulat igsuon sa Biblia. Now sa lahi nga libro sa Iglesia Romana Katoliko, Going by the Truth, page 31. Unsa po'y ilang giingon ani nga libro? Sacred tradition for Christian tradition started at the time of Jesus and his apostles. So kini mga kaigsuunan nga libro, ilang gitudlo diri kung kanus-a nag-originate ang ginatawag nila nga sacred tradition. Kini kuno mga kaigsuunan, according sa ilang giingon, kini igsuon nagsugod pa sa kapanahunan ni Kristo. Apan dili kini nato mapamatud-an mga kaigsuunan sa pulong sa atong buhi nga Dios. Sacred tradition means teachings of the apostles learned through homily or oral statement. Kini kunong sacred tradition mga kaigsuunan natun-an kini sa mga apostoles sa mga katawhan kaniadto sa unang panahon kay kini gitudlo sa mga apostoles og ni Kristo nga wala mabasa sa Biblia apan pinaagi sa ginatawag nila nga oral transmission. Or pinaagi sa baigsoon nga pagpasa sa kamatuoran. Pero atong tanawon unya mga kaigsuunan kung kiniba adunay basihan sa pulong sa atong Ginoo. Now kining sacred tradition unsay ingon sa Iglesia Romana Katoliko mismo nga libro mahitungod ani. Sa ilang libro nga Going by the Truth page 35 unsay ilahang giingon diri. The letters are all included in the Bible while the oral teachings were not. Unsay ilahang ginapatuo igsuon karon sa mga katawhan sa kalibutan nga kini diing sacred tradition nga gitudlo kuno pinaagi igsuon sa oral transmission or pagpasapasa pinaagi sa pulong kini kuno mga kaigsuonan wala nasulat sa Biblia. Mura bag ilang ginapatuo igsuon nga ang mga apostoles sa unang panahon nanudlo sila mga kaigsuonan ug mga pagtulunan nga wala sa Biblia. Now kita igsuon wala tay lali sa ginatawag nga oral transmission. Nganuman, kay ang atong pagpanudlo gikinahanglan man gid nato ang oral transmission. Sama sa atong gihimo karon nga ako igsuon nagwali sa inyuha pinaagi sa akong bakba apan ang akong ginapanulti mga kaigsuonan mabasa sa Biblia. Maugyapon ka na ang gihimo sa mga apostoles sa unang panahon nga tinuod nagwali sila pinaagi sa ginatawag nga oral transmission. Apan ang ilang gitudlo igsuon pinaagi sa oral transmission katungtanan mabasa sa pulong sa atong Ginoo.
Naunsa kita ka confident mga kaigsunan nga kini nga pagtulun-an dili kini pagtulun-an sa pulong sa atong buhi nga Dios ang ilang gitudlo nga sacred tradition. Kay kung atong basahon ang Biblia, dili igsoon sa Ezekiel 22 verse 26 to 28 unsay giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios dere. Ingon niya dere, "Her priest have violated my law and have profaned mine holy things. They have put no difference between the holy and profane. Neither have they showed difference between the unclean and the clean. And have hid their eyes from my sabbaths, and I am profaned among them." So kini mga kaigsuunan na hitabo kini sa katauhan sa Israel sa unang panahon nga ang ilang mga kaparian igsuon gilapas na nila ang kabalauran sa atong buhi nga Dios. Ug wala na sila nagbutang og kalahian gikan sa hinlo og sa hugaw. Gani ang adlaw ipapahulay sa atong buhi nga Dios, ila na igsuong gilapas. Ug atong tan-awon unya nga maugyapon kini ang gihimo sa Iglesia Romana Katoliko nga ang adlaw ipapahulay sa atong buhi nga Dios nga iyang gitudlo nga kinahanglan nato tumanon ug sundon gilapas kini mga kaigsuonan niini nga iglesia. Now sa verse 27, "Her princes in the midst thereof are like wolves ravening the prey." Katong mga magtutudlo igsuon gipakasama sa mga lobo nga ang ilang trabaho igsuon mao ang pagtukob sa ilang mga tukbunon, "to shed blood and to destroy souls to get dishonest gain." Unsay gitudlo igsuon ani nga teksto sa Biblia nga kini diay mga katawhan nga nagtudlo sa paglapas sa balaod sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan, kini diay sila gipakasama sa mga lobo nga ang ilang trabaho mao ang paglaglag sa kalag sa mga katawhan. Mauna mga kaigsuunan nga usa kini kapahimangno sa atoa sa atong buhi nga Dios nga kung ang atong mga lideres nagtudlo gani sa paglapas sa balaod sa atong buhi nga Dios, kana di ay sila igsuon mga lobo og maghatod kanato ngadto sa kalaglagan. Sa bersikulo 28, "And her prophets have daubed them with untempered mortar, seeing vanity and divining lies unto them, saying, Thus saith the Lord God, when the Lord hath not spoken." Sa ato pa kini di ay pagtulunan mga kaigsuunan nga nagapanudlo kitag mga pagtulunan nga wala gisulti sa atong buhi nga Dios. Nganong makaingon ta igsuon nga wala gisulti sa atong buhi nga Dios? Kay wa man mabasa sa Biblia. Kung kini igsuon ang atong sundon nga mutudlo tag mga pagtulunan nga dili mabasa sa Biblia, sa ato pa wala gisulti sa atong buhi nga Dios. Kita di ay mga kaigsuunan sa mata sa atong buhi nga Dios, mga lobo nga ang atong trabaho mao ang paglaglag sa kalag sa mga katawhan. Maunang kining gitudlo karon sa Iglesia Romana Katoliko nga nagapanudlo sila ng secret tradition nga wala mabasa sa Biblia, kinaiyad ay kini mga kaigsuunan dili sa mga magtutudlo ni Kristo apan sa mga lobo. Tan-awon nato mga kaigsuunan diri sa Jeremiah 23 verse 30 to 32. Unsay giingon usab sa pulong sa atong buhi nga Dios niini nga teksto. Ingon niya diri, "Therefore behold, I am against the prophet, saith the Lord, that steal my words everyone from his neighbor." So aduna day mga katawhan ni ini nga kalibutan mga kaigsuunan nga ang atong buhi nga Dios nasuko pag-ayo kanila or naglagot kanila. Nganuman kay ang pulong sa atong buhi nga Dios ilang gikawat sa ilang isig katao. Nganuman imbis tudluan unta sa kung unsay giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios sa Biblia, ila naman hinuong gipanudlo ang mga pagtulunan nga dili mabasa sa Biblia. Bersikulo 31, "Behold, I am against the prophet, saith the Lord, that use their tongues and say, He saith." Unsa ingon sa pulong sa atong buhi nga Dios, ang atong Ginoo igsuon nasuko og naglagot sa mga propeta nga nagapanudlo og mga pagtulunan og nagagamit sa ilang dila og nagaingon, mao kini ang giingon sa atong buhi nga Dios. Mao kini igsuon ang gihimo sa daghan nga mga iglesia karon sa kalibutan. Mga lideres nga nagtudlo nga mao kini ang doktrina nga gisulti sa atong buhi nga Dios, apan kung atong i-check sa Biblia kung ang ilang gitudlo naa ba gyud sa pulong sa atong buhi nga Dios, atong makaplagan nga wala di ay mabasa sa Biblia. The same igsuon sa gitudlo karon sa Iglesia Romana Katoliko nga proud pa sila mga kaigsuonan nga nag-ingon nga naa kuno'y ginatawag nila nga secret tradition og kini mga kaigsuonan wala mabasa sa Biblia. Verse 32, "Behold, I am against them that prophesy false dreams, saith the Lord, and do tell them, and cause my people to err by their lies."
Pinaagi sa ilang pagpanudlo og bakak, mga kaigsoonan, ang mga katawhan sa atong buhi nga Dios na nga sipyat sa ilang pagpangalagad. In other words, kung kita magtudlo og mga pagtulunan nga wala sa Biblia, kita di ay mga bakakon nga mga propeta, bakakon nga mga magtutudlo nga mahimong hinungdan sa kalaglagan sa daghan nga mga katawhan. Apan unsa ingon sa pulong sa atong buhi nga Dios? Yet I send them not, nor commanded them. Wala dai sila gisugo sa atong Ginoo, wala sila gipadala sa atong buhi nga Dios. Therefore, they shall not profit these people at all, saith the Lord. So kini nga mga katawhan, mga kaigsoonan, wala gipadala sa atong buhi nga Dios, wala gisugo sa atong buhi nga Dios, apan sila nanudlo og nagpatuo nga ang ilang gisulti, gisulti sa atong buhi nga Dios, apan walay mabasa sa Biblia or sa pulong sa atong Ginoo. Now, kung dili ang Ginoo ang nagsugo sa ilaha, kinsa man ang nagsugo sa ilaha? Sa ikaduhang Korinto kapitulo 11, bersikulo 13, paingon sa 15. Tan-aw nato, kinsa ang nagsugo ni ini nga mga katawhan kung dili ang atong buhi nga Dios? For such are false apostles, naponoy mga bakakon nga mga apostoles, deceitful workers, mangingilad nga mga magbubuhat, transforming themselves into the apostles of Christ. Nagapa kaaron ingnon igsuon nga mga apostolis ni Kristo. Sa ato pa mga kaigsuonan, ilang giwali si Kristo, pero in reality sila di ay wala gipadala ni Kristo, kay sila igsuon mga bakakon nga mga magtutudlo. Sa bersikulo 14, unsay giingon dire? And no marvel, for Satan himself is transformed into an angel of light. Dili kita kinahanglan igsuon matingala nganuman, kay ang yawa gani kaya niya usbon ang iyang kaugalingon nga mahimong anghel sa kahayag. Sa ato pa dili Ginoo ang nagpadala sa ilaha, kung dili igsoon ang yawa nga nagpakaaron ingnon nga anghel sa kahayag. Bersikulo 15, therefore it is no great thing if his ministers also be transformed as the ministers of righteousness, whose end shall be according to their works. Mauna mga kaigsoonan, ingon sa pulong sa atong buhi nga Dios, nga dili kita matingala kung ang iya usab ng mga ministro magpakaron ingnon nga ministro sa pagkamatarok. Sa atong pagitudloan ta sa atong buhi nga Dios, pinaagi ani nga teksto sa Biblia nga kini di ay gihimo karon sa daghan nga mga relihiyon igsoon sa kalibutan, nagtudlo og mga pagtulunan nga wala sa Biblia. Nagpakita lamang sila sa ilaha nga kolor kung kinsa igsoon ang nagpadala kanila. Tan-aw nato, Jeremiah chapter 1 verse 7. Unsay kinaiya sa gipadala ni Kristo? Dire igsoon sa Jeremiah chapter 1 verse 7, but the Lord said unto me, say not I am a child. Ayaw kamo pagsulti nga ako bata pa. For thou shalt go to all that I shall send thee. Kay ikaw mag-aadto sa lugar kung asa ta ka ipadala. And whatsoever I command thee, thou shalt speak. Apan kung unsa lamang ang akong gisugo diha kanimo, maulamang kana ang imong igastorya. So mao kini ang command sa atong buhi nga Dios ngadto igsuon kang Jeremias, nga sa pagwali ni Jeremiah kung unsa lamang ang pulong nga gisugo sa iyaha sa atong buhi nga Dios, maulamang ang iyang ipanudlo. The same is true sa ato akaron, nga kung kita igsuon tinuod nga gipadala o gisugo sa atong buhi nga Dios, it must be nga ang mga pagtulunan nga atong ginatudlo mabasa sa pulong sa atong Ginoo o dili igsuon ato lamang himo-himo. Now, sumala sa ingon sa Katoliko mga kaigsoonan nga ang Biblia kuno wala didto ang tanan nga mga kamatuoran nga atong gikinahanglan sa kaluwasan. Apan tan-aw nato unsay giingon dire sa Isaiah 34 bersikulo 16. Ingon niya dire, seek ye out of the book of the Lord. Pagsusi kamo sa libro sa atong buhi nga Dios. And read, basahan ninyo. No one of these shall fail. Walay usa niini mga kaigsoonan nga mapakyas. Sa ato pa, kung unsay gisulat sa pulong sa atong buhi nga Dios, kini igsuon mahitabo. None shall want her mate. Walay tao mga kaigsuonan nga magkulang kung diri ka sa Biblia mubalik o sa libro sa atong buhi nga Dios. Ganuman, for my mouth it hath commanded and his spirit it hath gathered them. Ganuman, kay ang bakba sa atong buhi nga Dios mao igsuon ang nagmugna niini, og ang espiritu sa atong buhi nga Dios mao igsuon ang nagtigom niini. So kini nga teksto sa Biblia igsuon direct nga pagguba sa prinsipyo nga gitudlo sa Iglesia Romana Katoliko nga ang Biblia igsuon wala nasulat didto ang tanan nga mga kamatuoran nga gikinahanglan nato sa atong kaluwasan.
Nganuman, kay kini nga teksto sa Biblia, nagtudlo kanato nga ang Biblia, mga kaigsuonan, wala di ay kulang. Mauna, mga kaigsuonan, nga sa John 5:39, ingon sa Biblia, "Search the scriptures, for in them you think you have eternal life, and they are they which testify of me." Kinahanglan nato susihon, mga kaigsuonan, ang pulong sa atong buhi nga Dios, kay mao kini, mga kaigsuonan, ang mupa, ila-ila kanato mahitungod kay Kristo Jesus. In other words, tanan nga doctrine ni Kristo Jesus yung gikinahanglan nato aron ta maluwas, nasulat igsoon niini nga pulong sa atong Ginoo. Niini nga kasulatan or niini igsoon nga mga Biblia nga naa sa atong kapanahunan karon. Mauna nga sa 2 Timothy chapter 3 verse 16, unsay giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios. "All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction in righteousness." So gitudloan ta sa atong buhi nga Dios, mga kaigsuonan, nga when it comes sa doktrina ni Kristo, dili ta dapat mo adto igsuon sa laing libro, dinhi ta igsuon mo balik sa kung unsay giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios. Apan sukwahi kini sa nahitabo karon sa mga katauhan sa kalibutan. Like for example, mga kaigsuonan, sa mga libro nga atong gibasa kaganina, nga libro sa Iglesia Romana Katoliko, nga gani sila pa igsuon ang proud nga nag-ingon na ang ilang mga pagtulunan wala tanan nila gibasi igsuon sa pulong sa atong buhi nga Dios. Apan usad ay kini igsuon kaya one-on nga pagtulunan o dili iyaha sa atong Ginoo. Gani si Apostol Pablo sa iyang pagpanudlo sa unang panahon. Unang Korinto Kapitulo 15 Versikulo 1 paingon sa 4. "Moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preach unto you, which also ye have received and wherein ye stand." Ingon ni Apostol Pablo, igsoon, akong gitudlo diha kaninyo ang ebanghelyong akong giwali diha kaninyo, nga inyo usab nga gidawat og kamuning barug. Versikulo 2, "By which also ye are saved if ye keep in memory what I preach unto you, unless ye have believed in vain." Unsay gitudlo, mga kaigsuonan, ni Apostol Pablo, nga kini di ang giwali ni Apostol Pablo sa unang panahon, mga kaigsuonan, muhatod kini kanila ngadto sa kaluwasan kung kiniigsuon ilang pagatuohan. Ang pangutana karon, ang giwali ni Apostol Pablo, asa man to niya, mga kaigsuonan, gikuha? Sa versikulo 3, unsay giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios, "I delivered unto you first of all that which I also received." Sa ato pagkatunggi, wali ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan, mauday usab kadto ang iyang gituuhan. Unsay ingon niya diri? "How that Christ died for our sins according to the scriptures." Paunsa nga si Kristo, mga kaigsuonan, namatay sa atong mga sala sumala sa kasulatan. Sa ato pa ang giwali di ay or gitudlo ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan, kung unsay mabasa sa Biblia. Maunang diri igsuon sa versikulo 4, unsay giingon niya diri? "And that he was buried, and that he rose again the third day according to the scriptures." Sa ato pa si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, wala siya gitudlo ng mga pagtulunan nga dili mabasa sa Biblia. Ang tanan nga gitudlo ni Apostol Pablo, mabasa di ay sa pulong sa atong buhi nga Dios. O akong utrohon igsuon, wala tay supak sa ginatawag nga oral transmission. Pagpasa sa pulong sa atong buhi nga Dios, pinaagi sa baba. Pero sa ilang pagpasa sa pulong sa atong buhi nga Dios, pinaagi igsuon sa baba ang ilang gipasa day nga mga pulong gikan sa pulong sa atong buhi nga Dios nga anaa igsuon sa kasulatan. Og sumala pud ani nga teksto atong masabtan nga kung unsa lamang ang nadawat ni Apostol Pablo, maulang usab ang iyang gitudlo. Ang pangutana karon igsuon, ang mga pagtulunan nga gisunod ni Apostol Pablo nga maura usab ang iyang gitudlo, asa to niya igsuon gibasi nga mga pagtulunan? Buhat 24 versikulo 14. Ingon niya dire, "But this I confess unto thee, that after the way which they call heresy, so worship I the God of my fathers, believing all things which are written in the law and in the prophets." Sa ato pa, mga kaigsuonan, ang gituuhan di ay ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan, is kung unsay nakasulat sa balaod o unsay gisulat sa mga propeta. Mauna, mga kaigsuonan, ang challenge nato sa daghan nga mga katauhan karon sa kalibutan nga nagtudlo og mga pagtulunan nga wala mabasa sa Biblia. Asa nato mabasa sa teksto sa Biblia, mga kaigsuonan, nga ang mga apostoles nagtudlo og mga pagtulunan nga wala nakabasi sa kasulatan. So mao kana, mga kaigsuonan, ang dako nga hagit
sa daghan nga mga katawhan karon igsuon nga nagtudlo og mga pagtulunan nga dili mabasa sa pulong sa atong buhi nga Dios. Maunang si Apostol Pablo, sa diha nga ming adto si Apostol Pablo sa Roma kay gipanghambog man ni igsuon sa daghan nga mga Catholic faith defender nga ang mensahe kuno ning abot sa Roma pinaagi kang Pablo. Atong tan-awon mga kaigsuonan ang buhat 28 bersikulo 23. Pag-abot ni Apostol Pablo didto sa Roma mga kaigsuonan, unsa man igsuon ang iyang giwali. Buhat 28 bersikulo 23. And when they had appointed him a day, there came many to him into his lodging, to whom he expounded and testified the kingdom of God, persuading them concerning Jesus, both out of the law of Moses and out of the prophets, from morning till evening. So walay lalis mga kaigsuonan tinuod si Apostol Pablo ning adto sa Roma. Nagwali si Apostol Pablo didto sa Roma. Pero sa iya diing pagwali didto sa Roma, ang iyang gitudlo ng mga pagtulunan mga kaigsuonan, kadto diing unsay mabasa sa balaod o unsay mabasa sa sinulat igsuon sa mga propeta. Wala si Apostol Pablo nagtudlo og mga pagtulunan nga walay mabasa igsuon sa pulong sa atong buhi nga Dios, especially sa Hebrew Bible mga kaigsuonan nga maoy ilang ginagamit sa unang panahon sa ilang pagpanudlo. So kining pagtulunan nga gitudlo karon sa Iglesia Romana Katoliko nga si Apostol Pablo nagwali og mga pagtulunan wala sa Biblia, gitawag igsuon og sacred tradition, usa diay kini kabakak nga mga pagtulunan og dili nato mapamatud-an sa pulong sa atong buhi nga Dios. Sa 2 Timothy chapter 2 verse 2, unsay giingon niya diri, "And the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to the faithful men who shall be able to teach others also." Unsay giingon sa pulong sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan niini nga teksto sa Biblia. Ingon ni Apostol Pablo kanila, "Kung unsa ang inyong nadunggan diri kanako, mao lamang usab kana ang inyong itudlo didto sa uban nga magapanudlo usab sa uban nga mga katawhan." Sa ato pa mga kaigsuonan, kung ang gitudlo ni Apostol Pablo ang mga pagtulunan nga gikan sa kasulatan, it must be nga ang tinuod pod niya mga kaigsuonan nga sumusunod kining dawat sa iyang mga pagtulunan ang ila usab igsuon nga ginapanudlo mao igsuon ang mga pagtulunan nga gikan sa pulong sa atong buhi nga Dios. In other words, kung ang usa ka iglesia mga kaigsuonan nagtudlo og mga pagtulunan nga wala sa Biblia, ang ilang pagtulunan igsuon dili gikan kang Apostol Pablo. Mao kana mga kaigsuonan ang nahitabo sa Iglesia Romana Katoliko nga ilang ginapanghinambog nga si Apostol Pablo nagdala sa mensahe didto sa Roma. Apan pag-abot sa Roma mga kaigsuonan, ang mga taga-Roma diay wala ming dawat ni ini nga mensahe igsuon. Nganuman kay ang Roman Catholic Church karon mga kaigsuonan, ang ilang ginatudlo dili mga pagtulunan nga pareho kang Apostol Pablo. So atong masabdan mga kaigsuonan kung kinsa kini nga mga katawhan og asa gikan ang ilang pagtulunan, dili diay gikan sa atong buhi nga Dios. Sa last nga teksto nga akong pagbasahon, Isaiah 8 bersikulo 20, unsay giingon niya diri, "To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them." Kini diay nga mga katawhan karon mga kaigsuonan nga nagtudlo og mga pagtulunan nga wala mabasa sa pulong sa atong buhi nga Dios, ingon mga kaigsuonan sa pulong sa atong Ginoo, mao kini igsuon ang mga katawhan nga walay kahayag, or mao kini ang mga katawhan mga kaigsuonan nga buta or ignorante sa pulong sa atong buhi nga Dios nga atong gitun-an sa nangagi nato nga mga pagtuon. Kung aduna kamoy mga pangutana, text lang og tawag sa numero 0917-140-6557. Akong utrohon, 0917-140-6557 o sa 0917-134-0660. Mag-ampo ta. Dalay gon og amahanan na mo nga Dios, anak ang Ginoo, sikatasan sa mga langit. Dako ang among pagpasalamat. Ni ining laing kahigayunan nga imong gihatag diri kanamo, kami nausab na kahimo sa pagsusi sa daghan nga mga kamatuoran nga nasulat sa imong mga balaang pulong. Among ginhangyo nga kini nga mga kamatuoran mahimong gabayan sa among pagpangalaga diha kanimo ug pagsunod sa imong mga balaang prinsipyo. Among ginhangyo Ginoo nga ikaw unta magapanalangin ni ining registration ug usab sa mga katawhan nga naminaw ni ining mensahe aron kami tanan mahimong andam sa imong ikaduhang pagbalik. Pasayloa kami sa among mga sala. Yan isaling loob mong madawat sa pangalan ni Kristo Jesus nga akong manluluwas.